adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 24 bersikulo 1 ngadto sa 12. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babay, dala ang mga pahumot nga ilang giandam, ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila apan wala nila hikit-i ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini, sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babayi ug miduko sila, samtang miingon kanila ang duha ka lalaki, nganong gipangita maninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na sila dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus, ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Unya nahinumduman sa mga babayi ang iyang gisulti, na mauli sila ug gisugilo nila kining tanan ngadto sa napulog usa ka apostoles ug sa uban. Ang mga babayi mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babayi nga kauban nila nanugilon niining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan naghuna-huna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babayi, busa wala sila mutuo kanila. Apan mitindog si Pedro ug midagan ngadto sa lubnganan. Milili siya ug nakita niya nga ang panapton nga giputos kang Hesus mao nalay nahibilin didto. Unya mipauli siya nga naglibog kun unsa gayud kaha ang nahitabo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy
alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.